Hello mga langga. Mao tuod ni ang video mga langga didto sa simbahan sa Simala. Mao ni siya dinhi naga-attend mi og misa aning tungora mga langga. Then tungod kay first time pasad lagi namo, syempre kinahanglan makakuha mi og souvenir mga langga nga video aron pod proud pod nato sa ato ang mga viewers nga adunay nindot kaayo nga simbahan sa Cebu City. Mao ni ang gitawag og Simala Church. Kini nga simbahan mga langga, gituhuan nga usa ka simbahan nga milagrosa kaayo mga langga tungod kay adunay daghan nga mga tao nga midayo diri og nanggi-wish sila sa unsay ilang gusto nga mahitabo, example sa ilang mga anak o kini mga langga nga portion mao ni ang area sa kung wala ko nasayop mga langga second floor kung asa makita ang mga klase-klase nga mga santos mga langga. Halos naagyo diri tanan mga langga og lain-lain nga mga butanganan siya mga langga. O kini siya nga portion mga langga mao ni siya ang mga wishes nga granted na mga langga. Gipang butang nila diri ang ilang mga wish uban sa ilang mga uniform o mga gamit sa pag-exam nga dihang naabot nila ang ilang gipangayo mga langga makita nimo mga calculator, mga picture, mga papel-papel nila mga langga sa ilang pag-eskwela or pagpang-apply og trabaho nga nga-promote sila. Diri nimo makita kung unsa kadaghan mga langga. Daghan ni kaayo siya mga langga pero ang uban nga mga area wala na kaayo nako na kuhai og video kay pertidyong daghana mga langga as in daghan jud kaayo nga board of granted ang gibutang diri sa sulod sa Simala. Makita ninyo na ipusas nga nakasabit diri uban sa mga papel-papel kay kana sila mga langga nang giwish na sila nga unta madawat sa pagpang-apply sa ilang gipang-applyan. Makita nimo daghan jud kay mga langga napay uniform sa seaman na ay mga liters kana siya kanang board na siya sa mga passers mga langga. Makita nato na nakabutang sa ibabaw o kani din siya mga langga mga pictures na nila nga kahuman sila dinhi nila gipang reserve mga langga. So daghan jud kay siya nya before dayon ka makasaka didto sa taas palang mga langga kinahanglan maghubo ka sa imong sapatos or chinilas. Pwede lang ang medyas ibilin or kung wala ka ng medyas so magtiniil jud ka magpaa jud ka mga langga kay haskang sinawa ang ilang kuan murag halos moingon palagi sa katigulangan nga ang langaw madigyas mga langga. Madigyas gyud sa kasinaw sa ilang salog mga langga sa kalimpyo. So sinaw jud kay makita nimo diha mga langga ang mga sapatos og mao na siya ang linya mga langga sa mga tawo nga pasaka na or magkatagbuay. So kini siya nga portion mga langga mao ni diri nimo makita ang mga wheelchair o crutches nga mga wala na gipanggamit tungod kay ang nagamit niini mga langga na nga ulian kay mao ni siya ang gitawag diri og board of healing. Ang nangaulian mga langga dinhi pwede nila ibutang ang gusto nilang ipangbutang diri kauban sa ilang mga sulat nga mga prayer letter nila mga langga gipangbutang diri. So makita nimo perting daghana jud kay mga langga kay gituhuan gid ni siya diri nga simbahan nga kanang milagroso kaayo kung unsa imong iampo diri 99% nga ma-wish granted gid siya mga langga. Nanawa daghan jud kaayo nga mga crutches diri mga langga or wheelchair. Dayon kung kuan ka wala ka nagdali daghan kay kag mabasa diri nga mga letters mga langga nga
nagampo sila sa ilang hiling. So sa dihang naulian sila mga langga mao day na nay mga tungkod. So kani siya nga portion mga langga mao ning hagdanan pasaka. So ang mga tao mga langga dili magtagbuay kay lahi ang pasaka, lahi pod ang hagdan sa panaog. So makita jud nimo mga langga nagkintab-kintab jud ni siya mga langga sa kasinaw, sa kalimpyo. Wala jud kay mahikapan nga bisag gamay lang jud kay nga abog diri mga langga as in. Limpyo jud kaayo mga langga maunang ipatiniil jud ang mga tao diri mga langga or ipamidyas lang kay tungod sa balaan kay ni siya dinhi nga area kay pasaka na ni didto sa pinakataas. Mao na siya nga portion mga langga ang makita di sa ubos mga bangko sa kung naay misa diha makita sa ubos. So kami ani nga portion mga langga pasaka pa mi mao nang kining pikas nga side panaog. So kani kami pasaka. So makita nimo ang akong tiil mga langga nagtiniil. So ang akong nakaunas ako mga langga nagmedyas. So kani siya mga langga makita nimo diri sa ubos ang kung asa nagmisa mga langga. Kana siya humana ang misa mao nang wala na mga tao mga langga. Nahulat na lang sa time sa second mass. So kani siya nga portion mga langga mao na ni siya ang anang gabi pag dayo na mong uli mao ni siya ang terminal sa barge paingon na sa Cebu City gikan sa Bantayan Island ni siya mga langga sa dihang didto migikan. So mao tong pag-abot namo didto sa Cebu City ayha din may mga pila ka adlaw ayha din mi nangadto og Simala Church. So naulahin ni siya nga video mga langga pero sagdi lang kay na-explain man ako mga langga kamo na masabot. So mao ni siya mga langga kay mas maayo man nga gabi ka magbiyahe or kadlawon mga langga kay minus ang pasahero kay summertime manggod ni siya nga video taken mga langga. So daghan kay pasahero kay vacation time summer. So kanang naglakaw mga langga ako ng sister. So paingon na didto sa barge kay human na palit og ticket. So mao na siya mga langga ang bus nga mosakay sa barge. So pag kuan mga langga pag naog didto sa barge mga langga balik ra kag sakay sa bus. So dito padulong mga langga mao ni siya ang dalan mga langga pagawas sa terminal sa barge.